Umulan manggod. Nasakpan na ba din ako dari akong baby guys. Ang pinaka. Ay namas mi imong kauban. Umulan pa jud. Umulan manggod. Wala pa akong ka-display guys kay sayo pa. Dili lagi ko ni nga na. Dili ni oh. Be. Sino siya? Uy, po nang tiilaw na samad naman ng mga kuko. So diya nagkang Crystal Mambi nindot jud kay isa ang kuan sa pagbuhat man jud sigara nga kuan. Na surtihan jud ta nga barato ra. Pulido kaayo siya. Gali so sila daghan kayo silang unom sila ka tawo. Ang usa gali kay nga na upat sila nag-alsa. Sure mas kay selir yang ulo. Oh, di siguro na iya ulo. Kaya na madiri yang cellphone siya. Diara na. Mambi ogi arrange na ni Papa Idi. Yang unlan ni Crystal og iyang kuan. Nice kay sa bahalag. Ayo kay yang kaman inday ba kana ilak diri ang. Oh, kay ila man nag-order sa kuan. Gi-order na nila sa Malag magkiniat kag higda dili siya ma dala kay pamanaw. i-order lagi na Nicole sa Shopee. Pa-orderan na po si Nicole gud na to yan. Ora ipit-ipit mo gud na siya. Kay ma'am na po imo nani. Unya ka sa pinan pa to. Nice kay siya Mambi kay luoy biya po sila kay ang mga anak ra gyud din taon ni Jerry ang nag-deliver. Ila jung gipaningkamutan jud nila ba nga mahuman jud. Martis pa kuno ang usa. At si Crystal og si Nicole to asa gaysano kay isugo na papalit og kuan para lutuon kuno niya dadun sa Dumaguete. Nice kay sa Mambi, salamat kayo Mambi. Ihan sinilas Mambi wa pa nagi suot sa gawas. Kay diri ra siya pang sulod niya ba kay bugnaw man ang kuan. Sulod ra ni pili pang gawas. Salamat kay Mambi. Thank you ma'am. Okay. Kuan ra ba kuno ba? Kanindot sa iyang testing ako ano. Bahalag kung tawo ka di gid ma kuan. So ma'am, thank you sa sinyalas. Balik Dumaguete, di ba madadlaw ko maulit? Adlaw ra ko na siya mauli. Okay, kuan man. Hindi kita bongbong. Dikit kayo. Ganahan kag butang ag-resign imuhang didto? Butang na jud na ko na diri. Design. Asa man kay butangan na imuha asa may imong ibutang? Mangita tulog sa ako ma. Uy, kay magluto pa man tag imong balunon. Sigaon nimong lights. Salamat, me. Balik lang sa kay motor mo. Tikay ka ng bed. Hapit na ko. Naglili po di siya daris, bintana. Napoy kuan. Mga passion fruit. May mulberry. Ni mulberry na pwede ka mag-harvest nak. Mabot ra na ang buta ko no. Sige na kay magbula-bula man ka ta. Nice lagi mong biday kay puti. Daghan man kag bidsit pili mo bidsit. Puti lagi, basta bedsheet lagi puti. Kan Nicole kay itom iya ha. Mura lagi siya glapas. Ano siya ma-push? Di nga na siya. Di ma-push man siya. Hindi ganahan ko lang inday kay hinlimpyo kay tanawon kay puti. Mo kay Puti lagi dapat ang bedsheet. si ate kaya itom. Hindi man to itom, navy blue man to. Pero ayon to yang ikol nga pulo. Nak, ayo ko nung nga ni Nak, yung si Papa nakatong na bit ay sabit-sabit sa ilawon ba? Tagpila ni Nak. Katong panglak sa ilawon ba? Kay si Papa magkuhan ko no, para dili maana ba ang mga... Eh, hindi, dali lang ayaw iana.
Oo, naman na naman. May panglap. Pinapiga naman ko dyan. Pila man? Sintag ko to. Asa man dapit mo ipalit? Isa na kaya Palit po ka mo ah. Flowers. Snake plant. Pinitan, may bintana. Flowers na ako. Magbutang ko flowers ng snake plant kay kuan. Salamat kay Ma'am B kay nice jud kuno kay ihang kuan room. Ikaw na po, Debe. Kuan. Saan, pag-review ka ng... Isa. Salamin. Imo. Dari. Dere, magbutang og table, Dere. Gamay. Ayo diha ang table diri ra kasi mong kuan kay rong mag-study Table na ka. ko, Dere. Tanan ako, kunyari, cellphone. Magsaksak ko, itong kong cellphone, Dere. Dere, magbutang ko og table. Wala pa lagi. Kuan pa kuno martis pa kay gipinturahan pa. Butang na kong table, Dere. Nga mag-study ko, Dere. Mag-study. Dere ako. Oo, okay ra diha mag-study kay pwede ra naman yung ng bintana. Ay, pwede ra. Salamat kay Ma'am B. Thank you, Bebe. Nagmotor ra ka? Artis ra kurog kuan charge nimo. Sa kwarto ni Ma'am B, so sa pinan na po na mo diha guys. Sa pinan na mo og tiger. So duha ni sa kabuk tiger nga ingani. Yan ang bagay ra pud sa kuan guys sa daw nito kurtina. Pero pulihan pa namo ni siya og kurtina guys. Hilak-hilak na sa kuan eh. Buli siya dari. Kita niya mga pwede ra pug abrihan ni kita niya mga buwak dari nga nindot kay sa bintana. So makasud ra pud ang hangin. So diba guys, salamat kay Ma'am B. Hilak na sa muhang mingming. So kuan na lay kuwang dani ni Zaha ng unlan duha ka buhok. So palit pa ko guys og makaadto ko dumagiti. Ja dahil gibutan ng electric pan kayo na magamit kay amo gigamit ato mga gagmay nga electric pan ba. Kay sibra to siya og kuryente niya. Magpatawad ba na siya og aircon so na may saksakanan para sa aircon didto. Pero puhon na guys kay among tiguman pa na namo puhon. Nga punta ugma. Unsa guys gihatod na ag duha ka bid kay gahapon sa kabid pa man to og kuan. Kinanag kang kristal. So kuwang na laman at amo ang bid ni Papa Idi. So nakabarato jud mi na guys kay kuan man mahal jud kay ang kahoy no kay nangutana bitaw kog pagpila ang single nga bed 8,000 nya dili pa kaadus sa pulido kanang amuha guys naka-discount ra mi kay dito mapud ni order og door jam kanang putahan namo nga sa 2 3 4 ka putahan so man naka-discount ra ko ihatag ra niya og 6,000 pero pag sa uban dito guys sa Naomi 8,000 to 9,000 jud ang kanang kuan pahimo nya aligon jud kay nasa guys kay mahugani nya ahon guys guman na pud namo magpahimo mi og dining nga unom ka kuan ba ganahan kog dining guys nga round round kanang dili siya square ha kanang mura siya ubulong bitaw nga yana kuan pa guys tiguman pa namo guys
Para pare-pareho ka na namang gamit sa sulod ba. Mga kahoy. So, mga guys, buno paglubi. Kay magtulo ko og maog utan kay wala gini-request sa mga customer na guys, utan. Sus, wala may butbot. Wala may butbot guys. Kani usa siguro sila ni butbot. Butbot. So, ako isang gudgurundaan guys. Kay, arong, malibutan na nas grip. Gudgurundaan niya, butak grip ba? Ang kabukbok. Ngit-ngit ang panahon guys. Kaya, wow, ano ngit-ngit niya? Kani guys, kay magamit man ni kay magaling-haling mo ko kay ang lamok. So dari ko nag budot sa patag-patag guys. Ang patag-patag dari dia. Tunggu sa gada pa ng laba ka? Naon, kay dako. Dako kayo. Ako ga-expect. Ako expectation kay ano na dyan. Mapina. Di dya pwede paana no? Di, gamay lang mo ko ng kwarto. Tanaw ko no pasok do ko no pag mahuot ba siya paana? Asa? Paana. Pasakto na siya, kaso lang. Langanin ang puntahan. Pultahan. Ang pultahan, abi sa pultahan, may nana raw. Ayaw lang. Wala na lang, dihay mo ulo. Okay naman na. Ato isbog tayo ito be. Okay naman. Hindi ko magpatubang diha kay makita na ng ulo. Ang yung higda kay magatubang mo ko diri sa pintana. Makita ako. Ano, hindi dapat. Hindi na mo lagi nakasud oh. Ano, si Gablihan. Mapisa na kay nay gihukan magud guys kay ganiha wala man sila huk niya. Grabe. Aw gilak ba ang hook aw kanang taas kam di ka azul sanak. Di ho. Ang kani siya oh. Kani ba screw. Taas di kay siya murag nilagpas gali. Ang wala ko bulagpas. Grabe no tibay kay siya ko ano. Di parehas ang gitan aw dito sa katong kuan lagi ba. Balik jud ko guys kay di jud ko makabubuo no kay ngano nananaw jud bi sa lain nga mga furniture. Kaning mahala guys. Naagali 12,000 nga kahoy nga ingani. Nya 8,000 jud sa uban nga furniture nga ingani among gitan-aw. Nya mahangyo ra nimo og 7,000. Pero 7,000 walay ingani, walay pintal, asay walay varnish. Kana ikaw pa ang mag-varnish ba? Kani kay na varnish na anja. Kuan jud siya. Lido jud kay siya ba. So naabot na agkang Nicole ang amuan na lamay kuwang. Kang Crystal na ano pud iya ha. Kaya to Lilios Crystal lag unsa siya. Naglas pa na na sana kay mukalat na diha. Yung ang kantahan ng plastic mong pumno. Dili ko tambal man. Ha? Hala natug man di ay siya. Kunya lang. Luoy lang man natug man din siya nga nagkuan. Gatuon. Yahay na siya din naglikod sa pabalik og boarding house. Nahuman ni mo basa ni mo ang tuon. Ang tusa kay rong kaway sa luoy pod. Napay among ming dress gawas nga sige aw ngaw. Ang limpyo man si Nicole dress diyang kwarto tug tan-awon ko no. Yang kwarto guys. Yang kwarto guys is nana unang pumutang ni sila guys, nang koleksyon ni siya og ng mga sakyanan Yung bataan niyo. Napod siya yung sakyanan nga mani diyang gusto guys nga pangarap ka sakyanan. Mo ko nagsabang ni sigid ko dari. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 yung sakyanan.
So sa bata pa dito guys mahilig din sa mga ingani oh. Natod karon yung dako naman sa mga bata gihapon. Mo di sana diyan napalit. So di ra gyud akong higdaanan guys. Oh. Diyan na dari dyan Durabox. Napoy mga tidibir printer idang ibutang des babaw kay magkuan pa na sa table dari nga butang nga nag printer. So diyan nagilis na nagizahang bid ihang kaniba. Terno pwede sa niya oy. Masay bula-bula. Nindot lagi dyan ang kwarto dari kay na-screen himasudlan og namok. Kay zaman ang giordiran sa Shopee ni ngani pero ipapilit ra ba. Pero ma-open ra niya ang makahagap og hangin sa kuan ba gawas. Mara to guys niya na iyang bag dari og isang kaalo. Ya, si Crystal guys na tuon nga nakatug ra siya sa siyang room. Salamat kay Mambi. Oh. Wala pa sa ati mamata. Sa ati. Ha? Hindi kayo manihapon na ta. Ati nagluto na duguan. Nya temporary na darig mga mingming. Atog na pud sila na. Kay magluto nami ugma. Namata na ang bata guys. Katugin taon sa tinuon. Iyang gi share manggoy kakaya anak mo asimbol. Kay ako ganihara dubis duwas ni kula na jud na mo kaya na mahamis jud porma ba. So nice ja guys kay murag bagay-bagay ra pud sa kurtina. Ay. Diyan na magibutang ni sila dari kay guys na gibutang mo na siya buwak dari duha. Puli-puli na siya gibutang hada na guys kanang snake plant og kani duha kay para di siya kuan ba mamatay. Kaya mo na siyang gipalitan og kaangay nga na. So si Crystal ray nag tao da ni guys ang kuan. Kikinahanglan naman sa tauran ba para di madaan ang atuhang supa. A few moments later. Mga adlaw mag-iintay ko na lang guys kung bakit matugos. Salamat sa inyo kay Juan and Ino ni guys. Hindi naman gamahang ubo dagat. So sa panahon na dito. Juan ka na uso lagi sa panahon karon. Hindi ko may nagluto bula-bula o Juan. Nakaluto na tayo kung ginataan. So, larga si Crystal guys kanang ipabaw na lang mo siya og kuan. Sudan. So, papa mo lang kapit mo na. Uya mo din siya. Bye guys. Laban lang. Bye na. Bye, love you. Panulan manggod nasa kuan na pud na ako dali akong baby guys. Ang pinaka ay namas mi imong kauban. Magulan pa jud. Ulan mo ko. Wala pa ko ka-display guys kay sayo pa. Nata guys. Kasunod adto sa kulsa. Ito guys 7:20 hurot na katuhang kuan ang kaputahi guys, bula-bula, lumpia og utan. So nag-ilig pa sila guys kay kuan kuwangra na katong sud anak. Halaluyag ako mga mingming nga na kuan na tugin taon sila og itugnaw. Uwan man gud. Anawa si KitKat luy kaayo. Ganiya nagsaba man sa habang galuto ko guys. So daghang salamat igado sa mga mamalit sa sudan. To guys kanang sa mga nangutana kuan kanang
Malagi na si Papa Eddie nadasmagan lagi ni sag motor sa anak ra pud siya igagaw. So parking ra ni siya dadto sa atbang sa muhang parkinganan lagi namo dadto kay adto man na sa mo parking kung mga alas 12:30 nga na diyan na lang ipadaplin didto ag siyang motor. So nakurat siya kay naaray ning kalit og bangga ni siya bisag kuan ba kanang padaplin ra siya kay siya ipadaplin ra ang motor. So mga dyan nga guys, di nato mahibaw-an ang disgrasya. Pero kalis Ginoo guys kay ang isang damage kadto ra iyang tiil. Diyan ay gamay gas-gas sa diyang bugton. Kay malagi na grabe kasi gamong padagan tong bata. Di man ka guys ning lupad gud tong nay pangharang-harang sa eskwelahan. Anak ko akado giluparan sa ag diyang helmet sa atong wala lagi 17 years old pag diyang helmet gud guys nga di ko maka-imagine nga na gupok ag diyang helmet. So wa pa to siya mag-helmet guys siguro dado jud kay ito siyang mata kay ulo man jigi tumbok. Kay grabe kunong sigana daghan ka mga nakakita guys diyan apoy CCTV daghan nakakita grabe jud bata. So jud ka padagan. So harap pang gi-update dari guys kay daghan man tong mga nangutan na lagi daghan ka mga ni message nga wala matubag. So mao na nahitabo manang mag-amping jud ta kay bisan na sa na pud natag amping guys kay naa jud tawo nga mag-amping. Kami gali og magmotor mi guys no. Nagali mga magsunod namo nga dako kadtong truck mga piskar mga ingan sa ingana mohunang jud mi pa hunang jud pa ingana jud ko padaplin jud mi kay di mi mo basta-basta nga kan mo padaplin jud mi kay kanang mga dagko kadtong truck guys maglisid na sila og preno kay bugat na kadto ilang da mao nang kami mo padaplin jud mi og naagihan nami da ng mga dagkong truck. Mas Papa Eddie mo padaplin jud na siya kay labi nagkarga ni jag among anak nga na kami grabe jud namong inamping. Amo jud ni sing ampingan lagi kay nga dili masamad pero bisag saan jud natag amping guys malisulti nga bisag saan natag amping bisag saan natag ampo basta kanang disgrasya di jud mahibaw-an mao na siya guys. So moro to ang vlog guys kay daghan na kadto mga ni message na dari kay kuan lagi kanang na pinawanawag kay kuan kanang utan lagi kuno utan kay utan lagi kay pangita sa mga taon ja ganiha nagiilig na sila sa bula-bula og kuan agaban wa na matagai ja maguban gani ning handyo na laman nga mutilaw sila so kuan ra man ang bula-bula guys sa kakilo ra may hanggi kuan giluto wa na ko ka video kay malagi gadali bi kay si Cristel nagdabot og bula-bula gilutuan pud na sedan nga para 1 week didto ni jang sedanen nagdapot siya lumpia og bula-bula og adobo. So kanang adobong manok guys di man na madugay-dugay man na kuan mapanos. So moro ta guys kanang gitubag ra pud haning mga daghang nangutana lagi kay di lagi mo matag sa tag sa og message so mao ni nahitabo lagi. So daghang salamat ja mag-amping jud ta kanunay mag-ampo ta kanunay kay mao lagi na nay mga panghitabo nga di nato inaasahan so sa Tagalog pa di ba. So daghan salamat amping ug ampo tang tanan.